Gitay og magnitude 6.1 nga linog ang kadagatang sakop sa lungsod sa Sarangani sa Davao Occidental ni atong Sabado. Nabati sabang pagtayog sa pipila ka bahin sa Mindanao. Hinuon, walay tsunami threat sumala sa FIVOLCS. Ani ang report ni Argil Relator. Nang balay kining magbanay sa Glan Sarangani Province dihang mabati ang kusog nga pagtayog Sabado sa buntag. Gipasiritan og tubig sa mga mirespondeng bumbero ang poste sa kuryente sa Santiago Boulevard sa General Santos City. Nasunog ang kable sa kuryente sa lugar dihang nagkiskis ang mga kable dihang nauyog ang poste tungod sa pagtayog. Miresulta kini sa brownout. Hinuon, gilayon rasab nga nabalik ang supply sa kuryente sa lugar. Nakasuot pa og sinina pang tulog dihang migawas ang mga guest sa usa ka hotel. Nagdali-dali matud pa sila og gawas sa building. Namalik rasab sila dihang gihatagan og go signal sa hotel staff nga luwas na. Nagpahigayon dayon og visual assessment ang CDRMO Jensen sa mga building sa syudad aron masuta kung dunay bay danyos sa linog. Sa Davao City, nanggawas sa building ang mga empleyado sa usa ka BPO company human mabati ang pagtayog. Gipagamit sila og hagdan. Nakabalik sila og sulod human ang 30 minutos. Gilayon sab nga nanggawas sa ilang nagkadaiyang units ang mga nakapuyo ni ining condominium. Nagpahigayon una og inspeksyon, una gitugtan nga makasulod balik ang mga nanggawas nga residente. Gisirado sab ang overpass sa Matina Crossing sa Davao City. Human dunay nakit-ang liki human sa linog. Nakaschedule na matud pa ang detailed structural design o rehabilitasyon sa maong overpass. Sa highway una ginapaagi ang mga manabukay. Hinuon, dunay traffic enforcer nga nagamando sa dalan. Paagian lang ang overpass kung dunay safety clearance nga ipagula ang City Engineer's Office. Sumala sa FIVOLCS, anaa sa kadagatang sakop sa Sarangani sa Davao Occidental ang sentro sa magnitude 6.1 nga linog nga dunay gilawmong 79 kilometers. Pasado alas 7 Sabado sa buntag dihang miigo ang linog. Nabati sab ang kusog nga pagtayog sa uban pang lugar sa Mindanao, labi na sa Soc-Sargen ug Davao regions. Gisundan pa kini og aftershock. Magnitude 5.5 ang gikusgo niini nga miigo alas 7:41 sa buntag nga dunay gilawmong 10 kilometers. Hinuon, dugang sa FIVOLCS nga walay tsunami threat sa nasod human sa linog. Sumala sa MDRMO Sarangani, walay natalang danyos sa maong linog. Ato lang ginapaibalos ato ang katawan diri sa Sarangani. Alabi na sa atong mga coastal barangay magbinantayon o mag-camping. Labi na sa karong panahon nga ginagisita na po kami o linog diri sa isla sir. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.